Nagunsa man ka diri. Ha. Unsa imong toyo ikaw ra man usa. Nagtanom ko. Tanom. Unsa man na o nganong nagputi man na. Sabaw mo na sa butong. Mulimod pagig ka. Share kita na kasi naglaala sa kwarto. Naglaala. Eh, gupanya kaya. Ayaw na kay sakpan ka na. Unsa man na nganong nagputi man na. O unsa man di na. Sabaw mo na sa butong ka na. Sabaw puti daing sabaw sa butong. Mulimod pagig ka. Nasakpan na nga. Nganong nagputi man na oh. Sabog sa butong. Mulimod. Ay sa butong. Mulimod pagig ka na sakpan na. O nganong hingari mang kagwa mang kay toyo. Oh. Kita akong tanom. Kitag tanom niya nganong nagputi man ni oh. Nganong niya may puti. Butong ka sa unog yun. Butong. Mulimod pagig ka kaklaro anang puti oh. Ngayong nagputi man ang sahog oh. Ngayong nagputi man na sakpanti ka, patugtugog ka pa ha, kaklarado anang puti oh. Unsa man di ay na siya, di man na butong. Di man na sabaw. Unsa man na? Unsa lagi na? Ngayong nagputi man na. Ayaw na lagi paglimod kay nakita nako. Ngayong nagputi man lagi na oh. Ito bagdayon, itong ano lang lagi. Pero yan nag-aala, tinawag ito. Unsa may tuyo ni mo nga re. Patugtog ka pa ha. Unsa lagi tuyo ni mo nga re. Hingari mang kagbukid na way toyo. Nya pag abot nako kita mong kog puti unsa man diay ng puti oh. Sa butong inap. Dikab. Sa baw. Inatay kulira. Inatay. Makasukan gani ka dira sa mga nanonood. Kulira. Dili nangutana ra man ko nganong hingari kag way toyo ba nag-usad ka lang patug. Ingo man ning gumapay kay among gikita ang tanom nga mais kag pugas mi tani. Dili ikaw ra man usa akong naabtan nya naghigda. Kay nato gis mabay sa kabaw. Singon. Kulira. Natay. Dili kay pag abot nako. Naghigda man ka nya di adiri puti oh. Sa sahog. Nganong naamay puti diri sa sahog. Ha. Daw nga ring butong. Ngano mo ingon man kag sabaw sa butong puti dai nang sabaw sa butong. Pakuha pakagway unod. Unya nganong didto ra man ka namutong nganong naabot man nga ring puti. Dari ko na pa sa mga tunog gigsa. Sa igdaanan. Di na ko nagkaon. Dili. Idagin sabaw oh. Lagin sa. Lihi man na. Nya diri puti. Sumuta. Wow ta ani sa manonood ning imong gibuhat kay nganong naghigda ka ni adi adiring puti. Unsa man daay ni siya. Di didto ka nagkaog butong, to aditong butong unya diri ka natog nya di ang puti. Unsa man ni siya. Ngari ko nagkaon sa igdaana. Sura kong nagigsa ang butang sa libon. Kasi magkatan sa ni Papay. Ay dili nganong pagkita nako di man butong. Kay ang butong gahi man siya. Pagkita nako puti man siya unsa man di ay to siya. Ang humok nga butong, ang puti nga butong. Ayaw nasakpan na lagi ka. Hingari kag tuyo wangari kag sa buntod way tuyo niya. Usad ka lang niya patugtog ka pa niya. Pag abot nako kita ko diri puti unsa man di ay na siya. Sakpan na lagi. Sakpan na ka kita ko puti sa imong higdaanan. Butong nga na Butong dili man na butong. Ay sa butang hinahuan. Klaro kaayo nga dili butong. Mulimod pagig ka. Pangutanon ka ganina pag abot nako unsa imong tuyo dili ka mutubag nga nakakita ko diri ni ay puti. Unsa man. Unsa man di ay nang puti. Sakpan na lagi ka. Ayaw na limod. Inatay ka kulira ka.
So karon no, Namatay ka? nasuko siya kay kuan akong gisunlog. So mauni siya ang sikat na vlogger sa buong mundo. So okay, pagbabay na. Pero, namo ko isasabi sa inyo. Ayaw na. Totoo ito. Mag-outro na ina. Please subscribe. Oh, yun lang mga ka-over. Oh, please subscribe my channel and don't forget to click notification bell. And bye-bye para updated ka sa mga gapo. So, yun lang mga ka-over. Kung nagustuhan mo ang video ito, i-follow mo lang ang aming Facebook page. At mag-subscribe ka na rin sa aming YouTube